Anyway, may gala no before i-end nga vlog no. Ato sa ding shout out si another video no siya nasag mo klaro pero eto ko tayo sa naging inusarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy o papa subod tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma uy ginoo ko What's up mga kailangan another video na sad ngay klaro syempre atod gyapon ganyo sa nag-inusarang DJ ngay pagkita sa biboy bugay amo papa subong ting sakasakit sa tagsa ninyo kumadongan. So if bago pa man nga vlog mga gala, don't forget to subscribe then click the notification bell below para ma-update sa mga bagong videos mga klaro syempre atod gyapon ganyo diri lamang sa Biboy Bugoy TV. So ayo so umpay magmata to mga gala no nya grabe kay alas 5 pa man ako klase pero may gala so ni mata ko kay natungog ko kagabi alas 12 na grabe dyan na to ako ano hinana dyan to sa icon sa atong pagkatog karon may gala kay mo na mo ang klase dyan kasagaran kada adlaw may gala kay moabot na siya alas 9 sa gabi so karon so if matug ko may gala magamata ko so mga alas 9 sa buntag kay ako man sunay sulito na kay dili man dayon ko matugan na out na ko sa eskwelahan kay daghang pamangay tag kuri-kurion mga buhaton so ay lang kay mo kakuano nga naghubo ta karon please lang sa mga nagkaon diha no ayo di mo ludon adlaw Martes so apparently if Martes yung mga gala no kay ako ang klase alas 5 pa jud sa hapon so sukad ka ganiya buntag nagsigil lang og higda ni mata lang kog ni kaon o naligo may gala oo di man kita nakalimtan ang pagkaligo dita sama sa uban diha di kibaw naligo so if you can see may gala no bago na tong ambience karon wala ta sa to ang actually sit up jud so ni mata ko kay kanang apoy jud kay katog din magsigil na katog diri sa balay may gala so karon nga nakaplano ko para another content sa may gala no kay magmukbang ta og kanang pansit canton challenging kini sa kuha bisag pansit canton lang may gala kay actually sa una kay favorite kay kaming pansit canton then in such time naabot jud sa point may gala kuha jud di na inana man kibaw ko na feel sa ninyo nga kana bitong pimay mo mukhaon ng butangan ya madugay mapulan mo kaon pero karon just sa kuan lang lamian nindot may kaon no so mukha nagpansit canton so before mo palit sa ko may gala no nya mag-ilis ko toing yes what's up mga gala ni balik na ta tambukan na natog nawang ano man so nakapalit na ta upan si canton dito sa gawas dito sa tindahan dito sa gawas mga gala so dara mo nito yung mukbang karon may lami jud kaunon karon may gala no kay bag-o kong mata lami kay kaon something init jud bitaw so magpo sa tagamay kay para thumbnail then pinashock. Okay na siguro to ay. So karon gi mag-set up na sad ko sa ato ang vlogging set up diri sa ato ang room nga gamay mahigala. So ako i-set up diri ato ang lights o ato ang kuan uban na. So nag-init akong tubig no kay ato ang luto ng ato ang imukbang karon nga pansit canton. I hope kaning content mahigala bisag bago pa ni si YouTube. But bista maglingaw na dito mahigala. Nagkadaiyang kasakit na to sa atong kinabuhi atong makalimtan. Yes, hello, what's up my gala? So muna ni ato giluto ka ganiya. So this is it, mga una jud ta. Favorite part sa inyong vlogger diri, Biboy Bugoy mga gala. So if bago pa man nga vlog no ay mo lang bisita. So muna ang favorite part na to diri may gala no. So sugdan na nato tong mukbang kay hapit na ang alas 5 may gala sa hapon. Then magsugod na sa dang akong klase.
nadugay ko higda gaganiha may gala, naglibog na jud ko ug unsa atong i-content kay klase pa man jud dili pa sud ta ka lakaw-lakaw kayo kay inana man ta ka dedicated kayo sa ato ang eskwela mga gala. So anyway na tay vlog no pohon nga itur ta mo life of a student sa ako ang course sugdan na tanino para mahumanay ni mahigala kay tapat tay klase. So ang ganahan ako sa iyang needles mga gano'n kay di dyan ako siya laton og tinuod kay di mo pa siyang i-boil og tinuod kay di na ko ganahan kay nawa na yung texture lamig kay siya mga gala. So mas lamig pa dyan niya if i-partner niya siya mga gala sa imong favorite nga pandesal or egg lamig dyan kay siya. Anyway, may gala no before i-end tani nga vlog no. Ato sa ding shoutout si Ana Fatima Castro Tanhay no. May pagtan-on nimo diha gikan sa pa-shoutout sa ni Nova Grace Ray katong kanang Italian. Katong kuan na to, fan kay na to diha no. Malingaw jud ko siya sa akong mga videos pero abot lang malingaw ba siya ug pag inani ako sa mga videos may gala. Alam mo kabalaka kay pohon lingawon na mong tinuod gitikon na mong tagsa-tagsaon na mong gitig ya may gala. And kang Christopher Mano Olimba kang sang Radan kang Tan Kenneth Tan akong classmate ya may gala. Shout out ya sa inyo nga day. Actually ganahan jud unta ko ni mga gala napan ni sila in Paris. So na halos everyday ko magkauna. No words can say sa kalami. And if bago pa jud ka ani no, ay jud kalimot sa pag-subscribe mga higala kay ubay-ubay na jud ta. Happy na dato maabot ang ubay-ubay na jud basta dili ako itugan pilang takabuok pa sa ubay-ubay na jud. Nanay tao na mo. Di na ako kaya. Dili. Silent vlog. Yes, og dito mga gala no. Ato na dyan tapuso ni kay di na dyan ako makaya. And so dagan salamat no sa naabot sa diri sa part sa vlog mga gala. Don't forget to subscribe, the notification bell set para ma-update sa mo sa mga bagong videos nga klaro o umaabot mga videos nga klaro pero lingaw ug matag og entertainment sa inyo ha. Siyempre, atod gyapon nga niyo sa inusarang DJ nga may pagkito sa B-Boy Bugoy. Ang mapapasuwag tagsakasakit sa tagsa-tagsa ninyo kawadogan. Nagsalamat. Bye-bye. Bye-bye. Another video na sunod sa mga klaro pero eto ko tayo sa naging inusarang DJ nga may pagkatisoy B-Boy Bugoy mo papasubod tang sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoo ko.